May pa si Angie kay makasabot si Angie sa kuwang batasan ba? Gi-compare na ko nimo sa lain ha? Ngano? Gusto nimo siya? Paguban mo. Dugaya jud mo reply ni Cardong ay. Maliit na jud ko ani sa kuwang atuan ba? Naglangay-langay ra jud ning tawhanan ni. Ako na lang siyang tawagan be. Tubagay yung taon Cardong, na-late na ko. Laguta jud oy. Tubago Cardong ba? Tubago. Tila ning bayhana ni kaaparado sa din bayhana ni. Hello Kimi. Dugaya ni mo mutubag oy. Asa naman ka? Padulong na ko diya kapurado sa nimo asa man di ka moadto. Ay nasi daghang pagpangutana dihaan ako importanteng lakaw. Ay sige padulong na ko grabe sa ka-importante ni siyang lakaw kay padali-dalion man tas tila ning bayhana ni. Mao pay wala tagi pa score niya. Papura-purahon pa kita. Naunsa ni motora ni perting kahiya pandaron. Alubat na ning baterya sa motor. Dugayang Cardong oy kabalong na ako importanteng lakaw. Naglangay-langay na jud ni giapit ang lain ba kay wala na ko nahatag yang gusto bantay ra kang Cardunga ka. Oh, dugaya ni mo oy. Kahibalo ka nga perting lisuda sa inyong dalan diri nya perting pa yung layuwa. Lisod o na pa kay laing gihapitan. Kanong naabot nung pugka di ano unsa re ka? Nganong dili makaka-reply sa wang text daw? Unsaon ako pag-reply sa imo nga nag-drive man kog motor nya piki kayo bakilid kay ang dalan diri ah. Murasan ba jud ka? Unsa man Kabalo. taon ka uy? Asa man di ka moadto? Naay birthday sa wang classmate dito ah. Pagdali na ba kay maliit na ko? Sus Meriosip. Abi kog unsa nga klase nga lakaw? Birthday ra man di ay. Importante man to ako nga tuan ba? Unsa man magunsa man di ka dito sa birthday? Mukhaon og litson. Pastila ning bayhana ni nga. Unsa man din mo atuon di ay nga birthday kinsa man nakaila ka na? Classmate gani na ako no. Kinsa nga classmate? Basta lalaki to nga classmate na mo. Pastila ning style ni ay. Mas gi palabi pa nimo na ka nakapiki-piki pa akong padagan og motor halos may slide na gani ko diha sa inyong dalan. Ay sig reklamo dong kay nanguyab ka og taga bukid. Mao na yung nakalisod gani no. Nanguyab tuod kog taga bukid. Pero wa manggaling ko nimo gipa-score. Useless gyapon atong panag-uyab unya walay hinungdan gihapon. Dapat mag-uyab ta. Ug unsa ako ang gusto, ihatag nimo nga akong kalipay. Pagilom di hoy kadagan ba nimo reklamo? Tara na ba? Ihatod na ko dito ah. Dali sakay na diri ah. Stila niya eh, birthday ra niya, inaana ka. Grabe niya, napipalit-lit. Igor ang gyapon kamukhaon dito ah. Magbuot man ka nga importante man to. Stila na eh, hilom na eh. Sigdag kuan dia ah. Maka-kuan ka ba? Maka-stress ka. Unsa? Maka-stress ka sa kuha. Pagtarong rago di hatod ko nimo o dili. Ni sakay na kadiri ano, ihatod na ganit ikano. Kisa Kadagan ba nimo mga istorya diha o gusto kay hatod ko ihatod. kisa may dili may stress gud ana gud. Abi na kung unsa ka importante nga lakaw nya birthday ra man di ay. Magbuot man ka nga ako man ko ato ako man tong lakaw dili man nimo ha. Dagana nimo mga yoyo di. Pagingon na lang dili ka magpasakay sa kuan. Makalakaw man kog ako. Dili sakay na diri asa man ka. Ay na. Imuha na ng motor. Kauna na. Okay, balik sa diri ba unsa man taon ka? Uy sakay na diri ano. Na-stress naman ka sa kuha. Di ayaw na ko ba no sunod-sunod sa kuha. Mo ganin no, ihatod na lang ganit ikano. Sakay na nga diri ngayon lang kay pasensya nimo no. Eh, papuyo diha. Dili na ko sa imo ha. Huy. Bahala ka diha. Stila ning bayhana ni. Uy. Karon ra ka nakaingon ba nga na-stress na ka sa kuha? Nga naman. Naanong na-stress na ka sa kuha na nakilain? Ha? Nganong nakaingon mangga nga na ako'y lain? Kay buto nung naon kay pila ko katuig sigig panguyab sa imo ah. Gibuhat na ko ang tanan para makuha lang tika. Onya karon, nganong mangingon-ingon man nga na-stress na ka? Ha? Di abi mong god nimo kimi. Sultihan tika ug unsa nga ako ang napil karon kimi. Dili kay na stress ra ko. Mas nilabaw nga na stress kog samot kay tungod wala nimo nahatag ang ako ang kalipay nga ginapangita sa imuha. Tungod lang wala kang ipabungkag sa ako ang bahaw. Maingana na ka? Moingon na kag na-stress ka? Bagagod ni mugnawong. Oh sige ug baga na gina akong naong. Dali sakay na diri ay hatod dali ka dito ano unsa man taw ning bayhana ni nga. Sakay na diri. Dili na ko mo sakay anang imong motor. Uy, alis sa diri ba? Na ako'y tiil kaya na ako magbaktas. Grabe sa kamaldita ning bayhana. Oh sige paglakaw dito ah. Stila nimo ikaw pa ihaton. Grabe na nimong bayhana ka we. Gentleman na gani kay ko sa imuha. Gibuhat na ako ang tanan para sa imuha. Para lang in taon nga magustuhan ko nimo.
aron ma-appreciate lang nimo pero wala nimo na-appreciate ang akong effort ba gibaliwala ra nimo ang akong kahago sa imo ha. Walay pulos ni akong gugma hinaning style ni. Nahigugmaan tuod ko taga bukid pero iko ra in town ko kay ay nakuha jud ko pasabot perti jud lisuda sabton hey. Di jud makaon ng batasan. Lantawa ra gibiyaan jud ko sa tibaghak ba. Duda na ako ani na jud nilain ba. Ako ning sundan. Pantay lang ka karon sa kuha. Mahibalaan jud nila ako karon og kinsa niya ang ginahapit-hapitan. Kita ning kinabuhian ni grabe jud kaayong batasan ni Kimi badi gyud makaya gyud ang batasan niya jud. Mao pay gisundo ihatod bitaw pa dili ala magbaktas kay astila ni style ni may pagmanha na lang ko dito kay Angie kay mas maayo pa to kay siya ray makasabot sa ko ang gibati nako may pagdituan na lang ko sa ako magpahungaw kay Angie kay wa ko lingaw karon astila kay stress ang kimiha ka. Uy, nanapod lagi ka dre aya. Ay nibisita ra jud ko diri sa imo haji oy kay na stress jud ko karong adlaw haji ba. Ha, nganong na-stress man kaya? Kinsa man ray dili may stress ana di nga gitawagan ko ni Kimi kinado siya importante nga lakaw gipadali-dali pa kunin nakabagnos-bagnos pa gani ko sa dalan. Di ito pag-abot na ko siya dito ah. Birthday ram diya tuwan kinsa man dili mas stress ana gud. Ha, kinaalang kagamay ana na problema na-stress na kaya? Gamay bitaw pero dako na sa kuha nga problema di kay tungod wala niya nahatag ang ako ang kalipay nga ginapangayo sa iya ha kadugay na namo mag-uyab pero wala gyud ko niya gipa-escort di. Wala gyud dayon niya gihatag ang iyahang tinapok na bahaw? Wala jud niya gihatag ji ang iyahang tinapok nga bahaw nga dugay na nako ginahangyo sa iya haji. Unya gihatod na nimo si Kimi. Mao gani no gibiyaan ako si Kimi kay na stress jud ko kay nagbinaldita man in taon siya oy. Kisi ka uban nimo di aji? Ay ako ra man ni sa diri aya. Ha? Ikaw ra da isa diri aji? Okay ka uban? Ay wala kay wala man sila mama og si papa diri aya. Ay nang lakaw dai mo mamagpapa di ay palingkura ko di abi kay. Apoy no tindog diri aji Sige ba? lingkod lang ya. Palingkura sa ko diri ha. Oh, Kay stress na lang in taon ay grabe jud kay labad jud kay yung ulo karon di ba kay nganong maglabad man imo ang ulo oy. mao gani no kay si Kimi grabe ka maldita dili gid makaon ang iyang batasan. Dapat giantos na lang unta nimo no. Gihatod na lang unta nimo siya para ulian na imo ang ka-stress sa iya ha. Dili gid makaya ang batasan ji. Ihatod unta na ko siya nya karon kay sus. Ang batasan sus di gid makaya ang batasan ji kay ihatod bitaw. Magbinaldita pa ni noon. Mao pa gentleman pagani ko sa iya ha nya magpagpakita pa jud inana nga iyang batasan niya. Ano nang gikuan pa man nimo siya na dili man day ka gusto sa iyang batasan. Mao gani no akong ginahulat gid ka sa karon ji. Nga mahatag niya ang ako ang kalipay nga ginapangita ji. Ug mahatag lang niya ang akong kalipay nga ginahangyo siya ji. Masulbad na gid ang akong problema karon ji. Kung hangyoon na lang day nimo si Kimi di ay. Mao gani Gino, sige ko hangyo siya nga. Kimi, pa-score ako pero wa gid niya nahatag kay dili pa daw siya andam. Ay taoy magayon yan na ako diri karon no kay gusto na ako nga may paggawas na ko ang ako ang gibate karon. Nganong dili man niya ihatag na uyab naman mo. Mao na lisod gani Gino. Uyab na tuod pero wala niya nahatag ang ako ang ginahangyo siya. Permente ko niya ginapagukod-pagukod. Noon sa naman in taon po ni si Kimi nganong di man po niya ipabungkang ang iyahang bahaw sa imo ha. Lantawa ra. Mao di ay wala jud ko niya gihatod kay mo anhi di ay siya kay Angie. Bantay ra ka karong tawhana ka. Ikaw G, kay na maka-experience sa uyab-uyab, gipalisod-isudan pa ba nimo imong mga uyab sa una? Ay wala na ya oy ako anang gihatag sa ilahang kalipay mo ra mangyapon gibulagan ko. Ay gibulagan ka, iguro de kanila gibiyaan di ay. At aya pa ng style uy, gitilawan ra de kanila pero ako di lahi ko nga pagkalalaki ba dili ko paresa na sila ha. Ay, mao di ay kay wala ko nimong gihatod. Diri aday ka mo adto ha. Lagi apas ka ni Kimi kay Kardong. Anong naamang ka diri? Kimi di ba na birthday man ka? Birthday sa imo ang mataw sana ako pagato dito ah. Birthday man layo ah. Imo man ko gibiyaan. Ala nga nagpagawas mo kasi yung batasan nga minaldita ka ihatod unta tika niya karon. Unsa may gibuhat nimo? Og seryoso pa ka dapat ihatod jud ko nimo bisag unsa pang mahitabo. Stila nimong bayhana ka oy. Ihatod unta gani tika ganina ganino nya unsa unta man nga nagpamudi-mudi man ka. Mudi. Ni rason ra jud ka. Isos oy mangita pa jud kag lusot nga. Tungod sa imong kamaldita nimo, nianha na lang ko diri kay para na ako mapagpahungawan sa akong gibate nako tungod sa imong batasan nimo aron ako masiran sa imong mga batasan nimo nga di masabtan. Unsa? Sa iyaha pa jud? Ha? Sa iyaha pa jud ka mo ingon ana? Ngano? Gisugot na kaniya? Unsay gisugot? Naunsa di ka nga unsa may akong gistorya di ay?
ang akong ingon. Niyan na ko diriya para na ako mapahungawan sa akong gibati nako. Ug sa kuha di ka. Ngano di dili ko nimo uyab ha? Astila nimo nga imong batasan nimo di jud makaon imong batasan kimi ba kay. Sus, kisa may ganahan mo share sa imong akong mga problema nako nga imong batasan nimo nga grabe kayo ka. Ay nako, di gid masabtan imong mga problema. May pa si Angie kay makasabot si Angie sa kuwang batasan ba. Wow! Gi-compare na ko nimo sa lain ha? Ngano? Gusto nimo siya? Paguban mo! Hinom dia oy. Ni-share ko sa iya ha, akong mga problema na ko bahin sa imo ha. Pero ikaw sus. May pa si Angie okay, akong mga problema na ko nasabtan niya pero ikaw sus, wa jud ka kasabot sa akong mga problema na ko sa imo ba. Og imuha lang unta ko gipa-score, gihatag nimo nga akong kalipay nga ginahulat. Wala unta ko yung mga problema karon dili unta ko mayunani, dili unta ko ma-stress og imuha ko gipalipay. Unya karon, kay gi-share na nimo imong problema. Okay na ka? Ha? Ano maginana man ka? Nga wa man ti ka giunsa diya nga ni ana raman taon ko diriya. Yan ni ka diri kay ngano? Gusto ko mabuntol sa iya ha? Lo,